Wow! Hey! Gayo, dako kang dalan ba? Anak ko diri sa dalan no, ari ka agi, ani jud ka tunga agi. Oh no! Bilakan mo ko ninyo ha. Tira ba mo mga pututa? Go pa wan pud tira. May panbago niyo, magdagmaya ra ba ninyo oh. Ay duha pa yan may biya. Wa ko madlok bisag nagdaghan pa mo bisag pag mahurot diri oh, puno pa na nila. Tabang mo tanan. Sana. Ya, suga. Suga saman. Ay, ito boy, sa pagkakul. No. Stansya, lamay ha? COVID na. Gago! Sila ate po yun, nakalaag ko. Ako wani, paglutugan. Uy, pag gara-gara dahil sa parte pa nimong bata, 15 pa ka. Ano gutong na nakaglaag. Sugtan ti kaglaag, kinag 18 di mo. Di kay magsigi ka gara-gara ng laag kaya. Ano mo? Parang duway. Adura din sila ate di ay. Daggan mo na. Oh no! Ano? Kisong biaway may sa katong taas yan. Tutaga dito ba? Sige kayo yan. Taas na ko day. Ha? Mamaara ni mo guys niya. Nya, dili dako naglawas nga imo mang nanagan man mo. Na, daot kayo wangking taas. Taas lang na mo. Nya nganong nanagan man mo nga duhaan man mo kabuok. Iso kong gaya, maldita mong kayo. Ay sos maldita bugod den taon ay. Sige atuon atuhan. Napa ito karon? Oh, na. Ako'y bahala ato. Uy, Mila. Tumuton ko tong naong ato. Unya, balik-balian to nako, ha? Ako'y bahala to. Pangagan ko to. Ay, dughan ato. Pilpilon to na kung mayo. Ha, dapat dito. Dapat dito. Una mo, ha? Bagay man lagi. Sus, balaan mo na ako. Di klaro kayo mang-recruit to. Gago! Lawasan ni niwang nga na pero Hey! Ayaw, di ma. ay nakapildi ang lawasan. Ara kuya ay. Ara kuya. Ini? Siya ay. Sus, tawa lagi ng recruit. Yun Sus, tagamay lawas ani. Mo ni nagsu. Oh, mo na nagmauna. Kaniwanga na unsa. Hoy, imo giaway na kung may sondo ha? Oh, Yo girl, lasing gabi-gabi Nalalasing ako sa iyong ganda Sa sobrang ganda mo Nalalasing ako Oh, mo na. mo na siya kuya. Subak ka kuya. Dili ko na naman. Kamu ko subakon kita ba mo ba? Nya sa kanya. Di na ako diri na. In behalf sa kung may igsoon, ako'y mangayog pa sa ilo. Okay? Unsa pa sa ilo? Ay pa sa ilo. Ay sumbagay ni siya. Sa ninyo, klaro kayo sa ninyo. Oh, sa nila, sa nila. Sa lagi nila. Nagunaon na mo. Agon ni Kamu sa nagunaon no, nagara-gara guro mo dire. Unoy, naglakaw rami. Ang kisa sa tunga. Pastilan ninyo. Kano man, dili naw nga mangaway ka ning naw nga. Sana. Dili mangaway oy. Natural ko kung unhani aw ko na masukol gani siya. Ay, kuya. Kami ba isuon ni mo? Wala di makamlakan. Di laban. Yo, di ako di mismo di ko gana gubot. Ha? Mga babae pag yun mo nya. Natural. Oh, kini mo. Guro na lang. Dito karma. Kupal ka. Pagkatigre ba? Ayaw. Kabukbok ko na ko sa kong kuya. So, ayaw. Hadlok niya? Ayaw po. Ha? Mas maayo ani. Mas maayo ani. Manguli ta. Manguli ta. Manguli ta. Okay. Pamuli na. Pamuli na. Wala lang. Wala lang. Wala lang. Wala lang. Sige, pangalan mo. Kuya na kuya. Wala lang. Ha? Dali na tayo, dali na tayo. Wala na kuya. Naka mo. Musunod mo. Ini ha? Hoy! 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 What? Oh!